Hello guys, majong adlaw natong tanan. Diya dada mis ubos sa hang ujian nga gwapo. Magpul bitaw mis kuan guys. Saging da ngatong saging nga ndake ana dari guwang na kuno ni. Ngina ade magpud rong di mahagsakan. Sa don ra pud ni pudlon kay wa may nga sabit-sabit na. Ana ni ping ilit kini magbanggas abuhan. Teke ara bulig. Bugtok makapod. Ay, way bugtok. Salamat sa Ginoo. Nami akajor ka hamloy. Dapat kaila na ito. Karanda ka apo itong bulig. Lisid drama to ilate. Tos shop. Lisid drama to tubon kay na wire. Kaita sundang na naibag-ugi kuanan. Hindi pa baid. Alas 6 paros puntag. Kapag pag mata ni Lexi. Gusto mong ka maligo ka, be? Good morning. Maligo ka? Mana? Oh. Apa ko ipanghilam us? Ay! Mana na? Mana na? Ku ara ba no? Gitar eh, tandang. Op. Wala ko na be, kay maligo tabi. Muskul, lamang ka be ha. Muskul laman ha. Ano man? Mamang ka naligo, gapon. Lain mo gud ni diyang lawas guys kay. Lain siguro ni diyang lawas kay gikuan. Sikun man, buubo na po. Muskul ka? Ha? Muskul? Muskul laman ha. Muskul ba? Ang mulak man. Ha? Gata na. Way bugtok na. Mailhan ni mong saging nga di bugtokon kay hinilo agidan tani. Way itom-itom. Saging pa imo pa saging. Nagkaag bulig. Uwan man. Yung pauwanan ni guys kay naghigwaos. Wa mo agas pa dari. Anak. Yung mauwanan siya. Agbiyabas kay sang pang putos kay hindi na makakaantay hinog. Minud to, di anak ang estudyante. Ha? Tag di naman kay dugay man rin ng gawas. Dako na ni diyang pakita na ha. Sabi mo pakita. Pwede. Sabi, girip, maguna ti. Girip. Ima madinig kayo naman kayo nga to. Mao na mukha ni kang daghan og utan. Napulutan. Mukha og daghang luto ba og utan. I love you, Day.
Mama, good ni, pagpaan, tulog ka mo, ba? I love you, ma'am. Na. Ay, gano'n mo maitak, man. Nay, inod-inod Day? sa nila, kapag lumintag. Dapoy ni, bisid, magulo si Ray, pamagulo ni daot na. Mayat? Po, nagusod sa rin. Watermelon. Gisid, nabog na, gisid, magulo nila, ma'am. Kari ba, may kari, mo na gisid, kay. Gapon man dapat na, kay absent man kagapon. Ikaw. Iniimbit ako inigawas, magkaw. Di gapon ka nagkaw. Bigadig, panguto. Kabuwasan mo yung uniform lang, kaya kabuling-buling na, pati sayal. Sa pagchinilas, kaya medyas, makabuling-buling. Sakay ko ah. Meeting. Where are you? Wala yung meeting. Waiting for... Sin. Naday? Kasi March this. Oh, sige, ay. Tama lagi ang padung. I don't know, mother. Mama to nagsikan to sa gawas sa tansan din dos buwak na to yung gamit. Kutik, di kutik pa yung... Ano, di ang kaon. Buwak man. Asa na pagtawin? Ah, gapit ni mo. Ha? Na? Gapit ni mo. Nagabay din yung plano nila. Kayo ija. Maghuway sa tagpahuway. Oh, magpahuway sa taghigdag pombe. Dito. Kaya ba sigma po na nag-init yung likod sa po? Makapon din. Baga, Diyan tay? Makaubo. Mabito nagbalang One food, singtunan po kapod. Sag na electric pan, halag. Kadung singot, ang gapo. Banig naman na may banig puti Ang din. gapo, gitugnaw siya. Kadung singot, sag na electric pan. Dahan pala sa unas. Manila pa. Dari, likod. Na may bali kita sa resibo nga marites. Hagsitat tay. Ang hour speak book. Ida mo? Wa. Krado na di ba radyo. Iyay, sareto. Balik mong baga to ka. Ang respect to, wala mo nila. Karon kay magamot na. Ringan god. Ingod to sa mi guys. Hello guys, diana uli na ko kay nagsundulik siya das mother nagtuad-tuad abtan ha dari. Ano man halaw, hamloy lagi ning buwak nay. Kung saan ang pagkabanda nay, katong banda-bandahon. Bitaw, wa am tatay baboy na. Unsa naman itong humutmang taig makle. Balinin dito baka masabdan sa mga buwak. Manaling singto ditong di. Mga pog na to baka tunod to. Wada jay lami ako anay ko ana nay no di nganaan pagkugon kay na nanarek na pud. Ha. To. Ikaw man tanan na. Ag iti siguro ron. Itis ubos, ikakas manok. Ikakas manok mo siguro na mahong sanggoryong. Ag biyabas guys. Ginoo kaingon kog Amerikano ho ning biyabas siya. Di imday Amerikano. Bisaya man kuno na ingas manang nay. Di imday ni Tagalog. Lagi Na. turo kamandana alman gibuhi. Pero hala na raman kay nanatay ko anon sa. Uy, namali na pagkagsanina, my loves. Nabaliin taw na my loves. Niamot na ko sa imong amuton ha. Anang istorya to imong ma'am. Na-assignment wa? Tay imong adto katong pan sa katong gani imong gida katong sa piding. Motikan ah. Munggugas sa kamot ay sa magkaon. Nabali lagi na gituog ka. Imong liog bi nagdagandagan ka kita ko. Manong ubhon ka. Nansa na imong kamot? Hay wa ra. Nasamad man na, nasamad na, napuwa man na. Unsa lagi na? Ngano man na? Adyo ko ba kay masamad magsamot. Kaw. Di jang nang naingana. Unsa ning buwak kanay? Kani. O kain na. Tang ko. Di kawad ag buwak. Ag kapatos to ah. Ngano? Lamig itang buwak na. Magatas ko. Magatas ta. Hutda na ha. Karawag tarong. Matukugkuhan ko na. Magludlood na pagkadana. Kung na magagpangadyo. Hutda nag-inom. Pati ng pan. Bugnaw na na. Kaya di na tanan lunlun ininit. Gupa na nala.
Pangbalhin na nanay buwak guys. Itong banda kay arong kita di dato ba. Ito dapat lagi balhin. Namuwak na dapat isa dia. Taas likod. Hindi tanawag kuhan. Tapos lik siya ang ipa-snack kay arong ulian. Precious! Sis katawa ka dito lado po gani. Ay sipo ala ba? Di ana Precious dia. Kabutan na rin Precious. Kabutan na rin Precious ah. Di po. Sa karong kakaon ka. Nanay, kuno pa mo. Hani ron? Wait lang ko sa niya na. Maado ka tining na kay tanum na no kay maado ka jo hamloy ka jo ba? Gahi pa bitaw na. Lami ka jo kay naras natad. Di ka maadtog labungan. Karong makakaos mo nay. Nay, Yabas. lami jud tong kuan ba? Katong dagko ba? Ano? Nagsige para ba nagpamunga to oh. Hindi naman naturok naman siya na nangi buhi. Wa ta magdahom og mo dako dai ni nano. Sabi ta pero mo ada tos mungkin lupa. Wa ta magdahom og mo naghagbunga. Karang nay bukbukan ba? Puliros nga batang yagit ni ibot mo niya. Ara jud ni ito ka. Tapay buwak sa ilam ni lami. Lami, nice. Baguhay pa ni kami, pamay tuig na. Dakos tapis karsada guys kay ang sabod tong buwak nga ang gipanguha datos silingan namo tong naipasong-pasong. Manarak na dyan kay basag jota. Kana ba Violet sa nga na? Kanang pani man yung kikuha. Pongpong? Violet rari kare. Ag Violet bahaning nga na ng buwak ka.